atong sundar si Delio. Kini akong problema nga bahin ni kong asawa. Kana bitaw gitawag nilang sa tulog utok. Kana bang may buong lang ka ba? Nga, naunsa man ni siya? Maayo pa man igbuot ganina. Nya karon mura na magirong buang. Hindi ka kasabot lagi. Pero aron ninyo masabtan ang tanan, no? Inanion ako pagsugod, ha? Sinsya lang yung kayo ninyo, Brendoy, ha? Pray mo to. Bida, kiniragyo. Akong apport ninyo, tao. Okay na, Delio. Okay na, okay. Ayaw, Ayaw naman, may nalangani kay natay malala. Magin pre. Imo kung birthday bito. Oh, dako bulaw re, bulaw. Ngudam kag mga salo-salo ta. Salo-salo, di kayo salo-salo. Dito pre kana. Ay, ginagbayar kita taon, Roy. Ginagbayar ako. Mawar kita taon ni taon. Okay ra kay basta naipansit pre. Mawar importante. Dayon ang birthday. Mawag yun. Ayun. Oh, timing kaayo. Okay, ay randar. Pansit usa ka bandihado. Wow! Pansit ko sa kabadihado. Mare, unsa? Unsa Sari ba- pansita mare? Bitaw, saan ba Pansit sita de? malabon o pansit? Pansit kanton. Oh, napugo di ka putos ka pansit kanton. Syarog makahurot pa mo ani. Day. Tabagan ni noodles dito ay, wapato na ko lutuan naman ganahan mo. Ala to mare, okay na mare. Pansit kanton okay na lang ni. Hala, sige. Ing na lang kung makuwangan mo na po kapasit kanton, ha? Okay. Tapos may 5 kaputos dito. Sige. Taon, kung bati mo diha, ha? Salamat kayo, Mari, ha? Salamat Para kayo. para maglami atong celebration sa birthday ni Pare Dilio ba? Kinanglan nga budalit yung kag usa ka kanta pre. Moron. Ayaw na, pre. Naunsaw ka. Usa lang ka kanta, pre. Nung sa imugong birthday ron. Bita pre, ano One song. One song. Bitaw, pre. Ayaw lang. Bitaw din hey. Kuhaan, pre, ka ng, pwede na, duha lang kakanta, pre. Duha ko na lang ako. Masara mo yung request duha. Okay kayo. Larga. Larga. Baso. Kotas. Baso. Oh, okay na ka. Katason sa pre, kinao pansit, pre. Pre, kotas imno ni. Ang duha pagari kalung ni kato norot, kotas na. Ako kotasan sa udoyong pa. Yagi. Sabitan ni atong iloto ni Iwan. Ning luto. Usa man play ka lagi. Pansit kanto ni, pre. Gilutos ko sa awa para din atong happy yun. Kaggal bitaw kayo ng giluto ko rin. Ay, grabe kayo. Ay, okay na pre. Mayang kuwan ka ng napina na gining ato tina expansit kanton. Bitaw. Oh. Mga pagagnaw. Unsa? Mga pagagnaw. Gusto tingaling ani mo puyos ba? Ay. Murag si Mari, man, pre. Misuol na sa daiyay. Ano? Pre, kada la, to labi pre. Ha? Basig upagan ni klakiha. Pre. Tibas rin niya tas bahay, pre, ha? Day, naunsa man taon ka, oy. Mura mo kag... Naunsa man ka, ha? Ano ka, oy? Kinsa may kontra ni mo? Magkalagot na mga tawhana. Ano lagi? Giunsa man ka? Nganong mo pa man sa manguli, ha? Naghuwat pa na sila slime batch ng pansit kanton? Kinsa ba sila pareando yung si Mutok? Hala, kisa pa man na ilain ni mong kainom diha nga mga dagkog lamoy. Wa na taong sila ito, anan, nga uli na. Abi kay nang hagis naman kong are. Naunsa O man dito taon. hagisan, dito manguli. Ikaw ba? Kinala pa bagyo ka bang hagis? Aron muli sila? O sama, nanguli bagod na sila, ha? Wow! Mga bitaw ng hagis ko nga re, kay aron manguli na ng mga tawhana. Pagkadagko na bag mga lamoy mga tawhana. Hay! Kilab lang na po kaputos ka pansit kanton. Naunsa man taon ka kuring, oy. Ay, Ginoo. Sakang lapara lagi niya akong asawa. Abi na kung okay ra niya mag-inom eh. Gilutuan ko niya pansit kanton para kuno sa kong mga bisita. Nya di ay, kalit ang panghagis. Nay, Kelyo. Oh, di ba siya? Nasuroy ka man? Unoy, nasinang kuring? Ano suday? Nakagpatsa yung kuto. Paklata ka na ko dilyo. Ay, bukod sa ito. Naray ka niya. Pagkakidor. Uy, Day Mercy. Ay, ikaw di ay ni Day. Ako ni nang, uy. Matay, wala mo kong kailan ni mo, Day. May gwapa naman kag samutron, uy. May tingali mong pagkabutang, no. Uy, buyag nang, uy. Ni ako nang kay mabayad ko sa akong utang nimo. Aw, nahinumdum pa di ay ka. Haskang animal. Ako nalimot naman lang ko, uy. Di anang, oh. 2,000 na. Uy, 5,000 na imong kuwang, Day. Oh, ingo kakalimot ka. Hinumdum lagi ka 5,000 ang kuwang. Hilob diha.
Sungag kunti ka kung diliuha karon. Ha? At karong tapos na lang ang 2-5 nang. Oy, ingon ka kay imong impason ron. Unta lagi nang, pero unsaon na-admit man gud ang akong nanay ko. Mao nga, siya lang may akong giuna-una. Pero nagbilin ko para bayad nimo. Mao ning 2-5 lang una ang akong ihatag nimo. Unya, ang usa ka laing 2-5 karon na lang tapos. Kapuya ng style la. Oy, merci. Saad gani, saad. Yoy, dili kay lain na sang palusot na sad. Ay, huwag na palusot si Bersi Kuring. Oy, mihangyo raman na. Ing nang hilom diha. Apil kag awaro karon, bungian ti ka diha ron. Ang ari sa kunang. Noy, mo balik lang ko karong tapos. Sige na, Mercy. Have mercy on me. Ha? Pagkabutan ka, bata. Uy, Agoy di ay? nukul man ka. Oy, nautsa man ka. Oh. Kalit lang ka panukul diya. Gisundan gito ni mong tanaw no, usa man naibog ka to? O siya, ibog tao, yabang ka diya. Wa ko na yabag, na high blood lang ko. Usa bagay mata. Mo'y gidangat. Kini akong asawa, mauning pagsik kayo kay karaang bugoy mo spiritres, tindirang gulid nusak dito, barbiko, dito spear, maunang pagkabugoy bayhana, pero mayo ni siya usahay sad. Pero mao lagi, huyawa ta kay mukalit lang kausap. Ga, dali na, dahil sinukat na. Pagkalaming paminahon, basta mabaayo taong buot ni ako asawa. Dali na, ga. Masampit ka rin ako, ga, gyud. Kana may maayog buot, ana. Ga, gyud, pero mulikoy na gali ron, banghagal nun ko ani ron ba? Nya, pinabunda pag singgit at tunga. Ataw tanak. Ana, o na ron. Maroy ko gipabot. Wana, likoy na sad. Bago pa gani kong ga self diri. Pida ka ron, gibunda ka akong dilyo. Ka diri o dili? Kay Nanaga! ilo di ay. Uy, si Parimuto ko rin nag-text na ako. Sako. Pre, may adlaw ni mo diha. Makalugar gani kakaron aritas bay. Kita res pariandoy. Uy, nimbitar na. Sa kay okasyon. Ga, kasi nag-text mo ga. Ay, si Parimutok. Nga naman, sa may tuyo? Ay, nangumustaw niya patuon ko sa ila taon kung makalugar ba kuno ko. Nga naman. Murag gibitar, ambot, unsa kay okasyon. Tinuod ka nga si Parimutok na nag-text ni mo? Siya, lagi na ako. Basahan ng text ni Andre, oh. Ay na lang. Karasam ka magto. Karong tingaling hapon. Anong karon manghapon? Karon makakapatuon. Waman siya magisgot og oras ga. Basta yang giingon ako nga makalugar ko atuon ko nun ako siya. O di karon lagi. Unya, muato ko ron sa ila. Lakaw. Mukuyog ko. Ha? Kuyog na ko akong asawa taong si Kuring. Sabot ko nga murag nagduda siya sa kulakaw. Maong ako lang yung ipakuyog. Niyanata sila ang Parimutok gay. Nausab lagi ning ilang bahay ga, no? Oh, giusap nila, gipadakan. Day, manuta, dali. Ayaw na lang. Muna na lang kung uli ni mo. May kuyog ka na ako niya, muna sa kaguli. Mapagay pag-abot to. Ako lang giklaro og anhi bagay ka padong. Okay, kinsam ni ay asam ni ko. Ay, ambot lang ni mo. Ay, naglakaw ay ni ano ba kita? Di lagi. Ikaw robek, ibitar o ko'y labot. Nausap yan siya, oy. Sige na. Oy, nanay, may gawas sa Parimutok. Sige, muna lang ko ni mo ha. Oy. Ay, Mare! Day! Mare! Ay. Kuyog, dahil ka, Mare! Wa, pre, oy. Nag-uban lang mi kay ato man ko sa bahay sa kong amiga. Naadas unahan ay. Ay, hapito na diri, oy! Dali mo rin, pre! Dali mo rin, dire! Di mas... Kwan, pare, andoy, dire! Ano din, sorry, andoy diha. Oh, dali mo sa... Dali ka. Mare! Dayon sa mo, Mare! Ari, oy, kay maikog ta Parimutok. Dali na. Oh, maayo kay... Gani, gibo na, pre, na! Mare, Kuring, may kuyog di ka, Mare! Kinsay nag-birthday di ay ro. Why nag-birthday ron nire, Mare? Uy, nanawag kaming pare Delio kay nagsabot man gud ming pare Andoy nga magtagay meron. Unya, ay ang mga sang ipanis pare Delio, wa may makibaw nga mukuyog dahil ka, pare. Mao ba? Unsa ko din ni Dilio? Sabi na kong naikumbira. Wa, Mare, oy. Pero gusto ka nga magpalit ang makaon, okay ra. Sumsuma na mo na mong giandam. Palitan lang taga sudan ni Mare. O sa may gusto ni mo sudan ka ng inununan or munggos. Usa nang naong ni mo diya Parimutok ay. Naong ni mo mo nagtawgi na gani. Kuan, Hilom na lang diha, day ko. Sa hilom.
Unsa man ka, ayaw pag binastos diha. Kaya binastos na ko. Kanang pre, Delio, mali ko rin. Kalma lang mo, anong mag-away man taon? Wak mo'y labot, bisag magpatay pa me. Wala, pre. Hindi ako na siguro, pre. Ako na. Wara ba takakaon? Naunsa man, gusto ni mo rin, ha? Unsa? Ha? Agoy. Doy. Unsa man ka? Bida. Dubang buwad, lagpot. Lagpot na. Gusto na taon mo. Mari, pare. At tulong mo away inyo. Dili ay, gusto kong tiwaso na din he. Patay kung patay. Bao ba? Dili ka ba to, ha? Dili ka ba to? Ituwan ko nila may sarot. Ituwan! Lukol mo tani mo ituwan na yun! Ang tinuwa! Di na ako magwanta na batasan mo ko rin. Sobra ka na. O niya, sabi gusto niya. Magbuwag ka! Sige, magbuwag ka. Hadlukon mo. Layas ka ron din eh. Ay, nagpakita na ako ng dagway ng mudi na kung gusto magkita na. Pawa! Layas! Tay pasa, nabuang ka? Ako yung palayason, nga amo man eh. Ikaw mo'y angay mo layas, kaya gipalamoy ta ka dinhi. Busa ikaw mo'y layas, pahawa dinhi karon dayon. Layas na! Dinuo ko! Mani ang akong problema. Ako mahinoy gipalayas. Wala ba taon ko yung mga parinte dinis dool sa amo? Kaya tagabindad na ang taon ko. Asam ko paingon ini? Wala ba yung taon ko yung kwarta? Kaya nangayor man ko niya taon. Saan rin ako? Karon, wala ko pasudlas bahay taon. Huwag naara ko sa gawas. Usahay, makakaorag yung taon ko kung tagaan ko sa kamong mga silingan. Uwaw na kayo ko? Samay akong buhato na ni Ate Pres, Bambina. Usaman ko kamoy pasultihon. Dilyo. Hi! Hello, Ate Pres! Ma'am! Good morning! Salamat sa tanang mga tao na bati na to karon. Magandang umaga, Pilipinas! Magandang umaga, Pilipinas. Magandang umaga, bayan. Sa tanis Dilyo, Ate Pres, murag ang... Di siya sabot siyang asawa kay mamaayon yung kalit lang kung andar. Grabe sa asa. Muandar ka ng mukalit lang. Pangaway, Ate Pres ba? Sabay iyang kuan. Wambot lang, mukalit lang. Parehato ng birthday siya. Nagluto, pagali silang pansit kay pakaon niya sa mga bisita. Karoon ng hagis, pagtatao ng hagis. Kay dugay kuno kay muli ang bisita. Unsa man, ari mo puyo amo, dagkor ba na kay mong lamoy? Uy, batasan ko. Uy, batasan. Nag-away sila dito kay gibitar mo siya taon sa iyang parimutok. Karoon ng hagis mo yung asawa dito. Di iyang gibadlong, suko sa kay siya. Ipangtuwan niya ang lamisa kay suko na magit siya. Mautong nakahukom siya nga makigbuwag siya. Karoon yung asawa, gingnan niya ang asawa nga, layas! Kay puro buwan ako gusto layas siya. Ngano ako yung palayas, so ramo ni bay. Ikay layas. Layas dito. Layas siya. Siya mo nilayas. Di naman siya pasudlod sa bahay. Diretso na sa mga pagbasa lang. Diretso, bang. Ari sa Sirach Asa? 7, versikulo 26. Aha. Kung may asawa ka nga buutan, ayaw siya bulagi. Apan ayaw itugyan ang imong kaugalingon ngadto kaniya nga wa nimo higugmaa. Aha. Mao ba? Ambot pasabot nga kung buutan ayaw ko siya bulagi. Ayaw ko itugyan sa babae nga wa nimo higugma. Unsa man kay higugma ba gini mong imong asawa undo? Kay gingon man dire nga kung buutan ayaw buwagi. Dili man ta kay og buutan kay sa panurtihon og sa mga aksyon nga liniho kaniya, wa man mahasubay Ate Pres nga buutang asawa. Kay lain man siyang dalim siya magkitag-away, no? Ang asawa ni Delio? So wala siya mahasubay sa gingon nga buutang asawa nga ayaw buwagi. Apan gisumpayan man nga ayaw itugyan imong kagalingon ngadto kaniya nga wa mo higugmaa. Ang akong putpasabot kung gihigugma gyud niya nan dili siya mutugyan ngadto sa lain nga wa niya kini gihigugma gyud niya mutugyan siya ngadto sa iyang asawa. Apan di palayas manggod siya kay ang iyang asawa lagi lain magbatasan. Bisag daghang tao makigbugno makig-away man. Ginaara ba dire, ngayaw ko no buwagi ang imong asawa kung siya buutan. Pakisaban di ay katong manghingilin. Ang asawa. Ang asawa. Ang asawa, Ang pinako si Delio. Ang asawa, unya, ang di ay. bana, primero mo nanghingilin, ningon mga asawa nga, ngano ko may palayason. Primero ang bana mo ningon nga, magbuwag ta, layas, ningon ng asawa. Ano ako may palayason, ako maning bayan, ikaw mo'y layas. Sige, palayas karon ang bana, o ano siya sa gawas, no? Ang paunta na lagi na kulan, kay gingon man dire nga, ayaw itugyan ang imong kaugalingon ngadto sa babaeng wa mo higugma. Ako pamunta na, o higugma ba yun niya asawa, bisag
ingon anak batasan. Wa man siya kay bawo siguro ba pag minyo nila, pag uyab nila dili siguro inana kayo ginana pa di gyud niya pakaslan. Karon naman ni andar nga naminyo na sila. Ni karong iyang kahimtang nang sige na lang siya pangayos mga silingan siya pamahaw Ay panihapon. odto. Uwa kay siya. Sige, Leo. Oh, panihapon. O parehas na ako mangita para makugtimo. Kanang na ang ay maayo ka og magpakitambag siya sa barangay kapitan. Dili sa ingon nga iyang ireklamo iyang asawa. Unsa ba iyang Magpatambag patambag? lang siya nga wala nang gitawon sa ikapuyan, wala siya makaon, wala ba siya Napatambag kabanay, ay. taga Mindanao ro ba kuno siya. Taga Mindanao. Iya si parimutok niya Ate Pres mo itighatag tao bagkaon. Nya napula man yung parimutok siya. Pre. Bato siya sa barangay kapitan, may yung barangay ka. Oh, ipo na problema na nimo kay ngano man kaga. Di man ka magsabot sa mga asawa. Dili sa mo anak tingaling kapitan may imong ipatawag ang asawa o tambagan. Dunay gamayng counseling, no? Ay, counseling na. Dili sa ingon nga mo reklamo sa batasan siyang asawa. Ako pasabot maadto lang siya mangayo siya gamayng dialogue ba ka siyang asawa o unsa. Mangayo sa pasaylo. Ana, mo na gusto nga Dili man ingog siya may mga ipasaylo kaya ang asawa may ngilad. Oh, Ya siya wa man- dili di ay. Dili, wa man siya ka sa Ate Pres. Ang iyang Wa man siya asawa mo nila- iandar dito sa bahay siya. Yung asawa Ay, magpagod kay ingon layas gipalayas diya ang asawa. Tungod Oh, sa kay asawa, nag-away man sila. ang iyang asawa ni anak mga barkada magyaw-yaw kung mangaon maginom dagko kuno kaon. Oh, magyaw-yaw karon nag-away sila dito sa ilang mutok. Di nilaban siya sa mga kumpare kay murag na uwaw man iyang Hindi man bana tao. nalabay. Oh. So ang angkot tambag anilan Ah, wala pa man kuno rin gitawag og battered husband, battered wife raman kuno. Opa. Ang kunang ingon, maadto siya sa kapitan, mangayo siya gamayng ideya sa ibuhaton. Pananglito mo ingon ng kapitan, ipatawag ang asawa. Ang asawa mo angay kuanon ana Oh. sa kapitan Oh, kay. mula kay magdialog siya unsa, wahan, mahayag-hayagan ang iyang unang-una. Kay siya nang giingon, maglisod kuno siya ultimo sa iyang pamahaw, ini kabuntag kay ana magpangayo gina sa mag-agi mga kay wa man sa silingan. trabaho ka. Oh. Di bro, sakto na. Basin. Ay lagi no, may barkada. O binut asawa. Maurasan. Alasad. Anak, mabito nga. Kung magkauli sila, Mabito nga. ang Mayos asawa, gamay. Barkada ay nagbarkada. kung di gusto ng asawa, Mas yun na lang. mabito nga mo dialog siya gamay ato sa kapitan. Kaya basig mo yung kapitan. Dili na ka mag-inom, dili na ka di na ka magbarkada, ro dili ka magbarkada. sukoy na asawa. Inday, pasayloan na imong bana. Kuha na imong bana. Kanang himo na kung maninilhig diris karsada. Street cleaner, pra naa siya gamay kita. Wala anak ka, no? matay sa kayog diwa kay barkada Ate Pres. Oy, di ka barkada basta Barkada, kung okay lang, bayo. pero dili sa tanang panahon. Tuwa lang imong naong sa barkada, uy. Di, tagsa naman siya, bulakaw Ate Pres. Kana naman siyang tiksan taon. Kani yun iyang asawa, laing yun yung utok. O, laing yung utok yung asawa taon. Kuan kanang na mao na lang to ako ang suggestion no kay kanang na ang wala may wa man siya mahimo karon magsigilan sa taong pangayon magsigilan taon siyang huwat sa itono niya sa huwat sa kaon mao ra to ako Pwede sa trabaho lang? Wa taon, wa siya trabaho. Oh. Ang but kang Lisod, no? Pangita lang trabaho nili, oy, ug bakit trabaho? Apply ka rito Oh, ba? apply. Barangay, Kana, anas barangay, Oh. pangita na lang trabaho. Pasag di na mo sawa, kay mugukod na nimo, mausab ra na. Mausab ra na, kung makakita na ka trabaho. Ato ni Ernie manatan o, tapos ganun din. Oh, ato yun ni Maratado. Di ba? Ato ka ni former Kapitan John Ramos, oh? Francis May Paris. Mikael dito, Fulyar Fertilizer, tabang dito. Oh, Buhat dito. Tangkoy, Francis Paris, Oo. apply dito. Oh, maswayo pa dito. Buliat Ay! among silingan palahubog yang bana Yeah. ang asawa magsigyaw-yaw Ah. kay moingon ang bana nga dali mga tugta magtapat ta moingon ng asawa bali ay butan ta kamatay oy lugin ko man ako na ano salamat sa pinakita yun naman no Good ako ang puzzle, Tihon.